Ayan guys, part 2 na yung i-subscribe ko na lang. Ano kamay? Ay naman lagi mo irog. Ay, nang ilog. Ay naman irog, no? Sunsuman na magmotor na kabani, no? Helmet lang eh. Takon. Yun, ay ikuan sa unang sakit lang. No? Sakit na ba? Dahil mo. Nanaalang mo yun. Yeah. Di mo, nag-ikuan sa unang nga. Nagpayro na no, blit eh. Dapat yun na siya ikuan siguro. Kaya sakit mo. Ano mo na yung ikuan sa unang ko? Pinabilin. Ano yung Hindi mo ka ni mataro, madugay, mabot ang panahon na may dugay kung may epic. Nagsakit ang lawas tao. Yung sakit mo, pisong rinhawa, daot. Kaya ulahi ang epic sa disgas niya. Hindi mo, mapunan niya diha na pita ng sakit kay Ana. Kita may no? Naghilak. Nangga gay hatod is mo mama oh. Nangga kasi mama. No. Dili. Apa nangga deh. So gani ulay kusog nimo wala to. Oh. Wala ang ulay kusog. Ato kusgan. Ay kamay. Ihit na mamaya. Ihit na bawag. Ayara? Ayara? Ha? Hindi nga. Kaya dili. Ha? Ah, ay, ganito. Ano na?
Amo nyo na ikuan ron, no? Pag-refill lang ninyo. Alak sabi parang BGC. Ano Alas naman na 25 beses. Sus gamay. Oh, Yan ang nag-usag eh. Yung, anak, yan ang nag-usag. Anak na ba? dali lang siya. Wala, no? Ano? Now. Ano may kusog? Ayaw na po yan ako itong bike. Layo na. Ni Uncle, saan mo kita? Ha? Dito atong naay mga atong naagay. Sige na, una. Atong naay mo butanganag. Sounds? Oh, taas ato. Ay, ubos ato. Mira?
no? Yan, hindi na hulian. Nasakitan na ba siyang kubok ko na. Ito mo pa yun. Sakto yung hilo. Ito. Ito yung susi. Utang tim na, break mo ganun, no? Iya, nga, rapi ka sa break. Ah, pala. Ano ba siya panimton kaya yan dili mo kuha ng singot mga pin. Ano na nagtungas lapit ubos sa tutoy ang singot. Paningot tayo mo ang tandong. Sa YouTube po, Tanawa ka umaha. yan, pahilot mo na sa Digos. Pisay yung ako la recommend na po. Ito na rin to. Lamig yung hilot yung tanukita. Mild stroke. Hindi na rin ako. Ano na, may kalihok? Ang lubay ka na nakalihok. Sakna mo na yun. Hindi pa nadugyan na piko. Piko niya. Sige pa tuyon. Daron man. Ikaw ng pirato? Ha? Sige.
Mabait-bait ko tantan. Ay, magbalitan din. Palit siya na... Ako pa'y nagtawad sa kanina kapoy biya kayo. Ano? Ding! Shh! Ding! Ding! Palit siya, Ding! Ding! Dali, paminaw, God. Kapoy biya kay baklay. May magbait. Bebe, kwatra be, magbait ko. Magbait ko tantan. O ba naman si Tantan, yung mga litra magagpan. Naman. Kaduol ra na, maabot magay ka dito, oh. Laag. Ingon ko ka, ari ka dili mo puyo. Yung mga lisugo niya, di pa suko. Kanto, magitod biya ah. Wala mo subuon. Sugo, sugo, sugo. Kung wato dabang, sugot mo. Oh, Dabaw mo yun. Puyo ako kung dabaw. nakakaon na kayo ka biskwit. Ilan yung mga nakaon? Wala mo di ay. Oh, tulo na yung nakaon biskwit. Huwag di ay reklamo subuon. Nabusog na. Umugi na ko na yung isa biya. Natay tinda. Oo, pamala ko na kao, pamala ko na kao. Tinda ni. Napamugi siya biya. Kaunaw ka na imuro. Ano kaya ang dati eh? Kanina dati, kumuro ka ng tinda. Katong ipalit mong gapon na munay. Wait lang, Tan! Ano di sa ante, subuan ko dito. Agay na mga nilay. Kaya na ako pilitin sa taan, pilitin na lang luya. Ito na ako'y luya. Tuduhan dito ka luya ti. Sumato mo, karam lang. Awal, pwede na eh. Kaya bili na eh. Mahal bili na. Memorize man. Karon daw tama ito. Bili ko na may bili na. Eh, bangun ta? Nay, dali. Kita ng tingin. Suga naman good ni. Ay, pagbasa karon na. Ya karon ng gugma, di siya tamaligo. Basta dito. Yang tinggal. Unita, manubila! Drao! Drao! Ay, very Mas tabil na ko ninyo ha. Binlanday ka. Kung makaabot pa ka. Dumidada din. Gutom mo na, gutom kay ko.
Ay. Ito, di ka sakti na saba. Sagdan nila. Parang lagi, bata pa ba, nanay liberty. Hala, nahilak niya. Okay na, ayan na ka. Jesus name, ayun na. Just jogging pants jacket. Ayan, muna ko guys. Thank you for watching. Bye-bye.